Grabe yun yung paghilak guys. Di mo tampang. Hapit lang si mamatay sa iyong pagmahay. Hello guys, good morning. Kumusta? Ani-ana sab kita guys mag-storytelling nga sabta. Niya ako'y sigilanong guys kabahin kini ni Jerome. Manghinaot ko guys nga dili ninyo i-scroll. Agi pagtulunan kini sa mga kabatanunan. Kanang maingong kapunga kanang gitaw mga bugoy ana ba mga demanding og ginikanan kini si Jerome guys. May kaya ang mga ginikanan na aning Jerome. Kung sa mga pangayoon ni Jerome kay pinangga man kini siyang mami. Kay daghan makwarta ni iyang mami, pinangga kay tagaan si iyang mami. Ang nakaapan ng pud aning bata kini si Jerome kay ngano dugunsa og yam-yam sa iyang inahan nga magpag-una og tagaan og mga kuan dadon sa simbahan kay kini iyang mami Diyos noon hinimba. Kaya kini iyang anak nga si Jerome bugoy ni siya. Bugoy kayo na daghang mga barkada. Pero lang ang nakakuha ng aning Jerome kay wa gid niya biyay ang iya pag-eskwela, pero lagi ang gusto sa inahan dili gusto sa inana nga magdako ka naakas barkada nga bisig unsa na lang imong buhaton guys. Paminawa ninyo guys, ingani ni nga sugod ang istorya guys. Laktod ta pag istorya, taas ning istorya aton nilang laktonon. Niabot ang panahon nga kini si Jerome umaabot na siya mo graduate sa college. Kaning iyang mami iyan na ni siyang giingnan ang iyang mami nga kanang mi kanang graduate gali ko mi kanang tigay kog auto ha kanang bag-o ha brand new ni ana na ningon ang mami nga kanang anak o sige na tagaan ka pero anak ha magbinag-o lagi ka na kay dili ko gusto na ka malayo kas Ginoo kay ana ba kay iyang mami tao hinimba himasa og Bible. Ayun na, yung anak, sikunsa na lang, bantay, sikunsa na lang buhato siya, anak, parkada na, may kwarta kay Kuan man, pinangga man siya na, kay bugtong man siyang anak, kunya kayo, wala niyang mama, byuda na, dugay na namatay, ay naman. Ayan na guys, dapat ka pang istorya. Ayun yung scroll, kay lindot ka na rin. Dapat ka istorya, niagbot na yun nga, ni-graduate na. Karon ang iyang mami yung tao sa ilahan naghanda na ay mga bisita nga buti kanang maayo man sila pagkabutang nanay mga kuan mo okasyon na ba karon niambot na sila sa ilang balay nanay mga bisita dito unsa may nakuha aning anak niya nga si Jerome niingon man nga mami asa man ang akong auto pangayo mami ingon ni inahan na ato sa kwarto ito ay Biblia dito bitong Bible ni anak din ni si what ni anak din ni si Jerome nasa na mami grabe na sa mo mami dato si Jerome kini bitong bubuy bitong nga baka no nana ba perso pa dadi ninglakaw ka na si Jerome gibiyaan ang iyang mga bisita ang iyang mami ang taon priting guula dito, ato si mga barkada, inom, tamang-tama dito, bahala, ang isa ilaha dito yung taon nga, pagpasalamat sa isa iyang mami nga, ni-graduate siya college, daghan kayo sa mga bisita, gibiyaan lang dito, hala, inom, may si Jerome dito, hala, black watch, dasing auto, may auto man siya nga, kanang iyong tanga, dandaan na ba? Sige, padagan si auto dito, hangtod at yung barkada, nahitabok, bitaw na na-disgrasya siya, pagka-disgrasya, magkaibaw sa iyang mami nga na-disgrasya siya ang iyang mama yung tao iyang mami dito di kalit na nagkalupog guys ayaw niya ikuha natin yung pagtulunan ni murag mo tuong yung luha ni guys ilupog na ang iyang mami dito sa pagkaibaw nga iyang anak na disgrasya dito gitabang buwan nakabot sa ospital ang namatay yung taon ang iyang mami nga si Jerome wala naluwas siya kay ano pinibitong usuking dato wa man siya magsitibig kay wala lagi gibugod ang tabo ni Jerome na sa ospital nabalik kani iyang duha ka tiil may gali siya si Jerome kay naluwas pa siya dali sa ospital wa gid siya mamatay nabuhi pa karon ulahi ang pagmahay ni Jerome kay bawo mo gunsa nagsugo siya dito sa doktor nga pwede ba makauli sila kay mato si siyang inahan ang pagkabot sila nag-sketcher ito gadagoy-ngoy ka na si Jerome maghilak guys ang pagmahay niya sa
sa iyang inahan nga iyang gibuhat. Grabe kay di kasugyan kung sa iyang pagmay. Gadungoy-ngoy ka na sa pagkila. Mami, sorry, mami. Sorry, mami, sorry. Hindi na ako nakutukuhat ng mami. Sorry kita ng mami. Grabe yun na iyang pagmay sa iyang ginikanan. Awa, kamong mga anak mo, kung sa inyo ganun, di mahal mo sa inyo ginikanan, bisag unsa pa mo kabuhi. Pero dili na tulo sa ginikanan nga, mahimo mo yung ang gusto sa ginikanan nga, magdako mo matarong. Karon, yana pa, nagpakuyog po siya sa iyang kwarto. Sumato ko sa kong kwarto, kaya mao binihinungdan. Napabasahon ko, pakuan ko mag-Bible. So dito sa ako ate, na may siguro gibutang dito sa pagsusi kwarto sa ibabaw sa Bible na gibutang dito sa iyang inahan nga suwat nga verse. Ang katong verse agi gito siya pag aron yung siya mausab ba. Karon suri sa kwarto di grabe ni sing dangoy-ngoy. Putol lang yung tiil dili sa kalakaw. Putol lang yung duha. Dili jero. Karon kita man niya dito sa Bible na may verse ditong papilit gitipan na may kuan dito gitipan nga verse mo na pagtanaw niya dito abi niyo guys sa pagtanaw niya sa verse pagkukam sa Bible na dito nga verse pagtanaw niya guys dito ang Yahweh sa sakyanan nga brand new nga pagkuha lang niya dito sa dipalitan sa iyang mami. Grabe yun yung paghilak guys. Di mo tampang hapit lang siya mamatay sa iyang pagmahay. Galuman galuman siya kuwan sa iyang ginikanan. Mao ginagrabe lang ito isang mayo. Naadi ay gitagaan din sa iyang inahan. Gitagaan din siya og branyo. Pero tuwa dito sa Bible gibutang ang Yahweh. Na ay gipabutang dito nga verses nga ito basa. Nga unta nga siya matarong na magdako matarong mag-usab na. Dili na siya magbinugoy. Guys, grabe kin paghilak nagmaayo guys. Mao kana aking istoryahan. Ug kamo naminaw mo. Ug kamong mga minaw, mga estudyante, mga anak. Magambay man og dako nga butang, mapobre og madato. Ug kung sa inyo iko sa inyong ginikanan, ayo pa na paipugdiman. Ang inyong ginikanan gusto gina nga madako ug matarong. Magamay man og madako lang iyang ihatag din kung tinto ta sa atong madawat. Ug kitang estudyante, ug kitang anak. Mao na guys, hinaot ko. Magustuhan ninyo kining akong sugilanon. Palayo ko guys, i-share rin akong sugilanon para maibawan sa uban mga estudyante. Sa tumang na itong pagka-demanding sa dungika, dili gideri maayo. Dapat, mukuntinto lang ta. O kung sa ilang ihatag sa itong ginikan, dili ka na ito. Nagano'n na pagkakalan, dili mo gina sila matulog itong binuha. Salamat. Palayo ko, share and comment, follow. Thank you guys. Good morning.